silingang lalawigan sa Negros Oriental, gitun-an karon sa Provincial Interagency Task Force ang pagpailawom sa mas hugot nga quarantine status subay sa paspas nga pagsaka sa mga kaso sa lalawigan. Usa sa rason nga gitan-aw sa Provincial IATF ang pagkapuno sa mga COVID ward ug sa mga isolation facility sa dagkong mga tambalanan sa Dumaguete City. Adunay usa ka gatos ka mga hospital beds ang Negros Oriental Provincial Hospital alang sa mga COVID patients. Mato ni Dr. Lilan Estacion, tigpamaba ug Assistant Provincial Health Officer, nga katulang mga pasyente nga adunay mild to severe symptoms ang gipahiluna sa Negros Oriental Provincial Hospital. Samtang ang mga asymptomatic gibutang sa Tent City nga nahimutang sa likod nga bahin sa Provincial General Services Office. Napuno-puno na usab ang pipila ka mga dagko ug mga pribadong tambalanan sa Dumaguete City. Sa case bulletin sa Department of Health 7 kagahapong adlaw, adunay natala nga 468 ka mga active cases sa Negros Oriental. Wala hinuoy mga bag-ong kaso.